Hi mga bay, kumusta? Maayong happy Sunday. Maayong happy Sunday. Nami karon sa Ganaan Land. Ganaan International Christian School. Maligo daw ni sila diri kay birthday ni Dudong. Anak ni Siling Ganda ng Cebu. Asa naman tong bata akong kuyo, gibiyaan naman ko. Uy, bata! Alam, masakay pa dahi ta? Masakay po gidi ay mi. Kadagan pa dahi na mo aning sakyan. Nara mong sundo mga bay sa Ferdinand Marcos. Ang gara Gara po siya Sakay pa dahi ta? Irog, agoy kayo, baka tantulo. Tabang, mananabang, priya buyag. Irog, tigilbi. Time siya, wapa na salay akong lubot. Agay, tabang. Oh, sige, let's go. Agay, dito na unta ko sa unahan ni sakay kay nailibaong. Agoy, tabang, nag-hike na lang unta ko. Ala kabuk. Nag-hike na lang unta ko. Buk, layo pa di ay. Agoy. Diyos ko puro de. Agoy, mauni, kuan. Maugid ni agay. Agoy, sakit akong bilbil. Muna nakakira ko layo. Lakaw lang deh. Naka-hike lang ko Hagoy, Ginoo ko. Di ko ana, untol ka ayo, masakit akong lubot. Sakit akong tunga. Ala, time sa ibiyaan ako. Sudunon kayo ni ilang kilikuan. Asa naman ron? Ala, kalibunan man day ni. Ang agianan. Diyos ko po, Rode. Ikong biyahe na iwakwak. Kuraw sa sadalan. Mama. Sinan mo na. Kauntulan ang dala na. Di na kumuha. Naog, naog. Agay, kratang duha. Naog, untul kayo. Masakit tong lubot. Samot ka sakit. Ubus na yung t-shirt. Hagoy, kalibunan ang agianan, Kalibunan. Asa naka ni sila ron. Yung taon. Kaladyo ba aning bukira ni inyong giliguan? Hagoy, tabang. Tara, asa man nadapit sila? Oh, hi! Wala mo ko mangaligo. Nani nakaila diri. Hello vlogs. Welcome to my guys. Shout out. Di kan mo naligo? Ganiha ra day mo? Nagluto mo manggugo sa orders man na karon pa mini kuan. Sige, selfie ta diri, selfie. Dari. Na picture na ba ka to, no? Na. Ikidlat na. Sige. Ato tiri. Sige, mag-selfie sa pero kasalubong ko tag. Hala, doon yung motor, maligsan ka ba? Thank you. Sige, bye-bye. Thank you kayo. Okay. Hagoy, asa man ni dapit inyong kuanday. Biliguan ay dagang sakyanan diri, nagi day dagang maltigo diri. Hay ka motor pag una. Entrance 5. Dan ay entrance 5. Entrance day, libre ako day. Libre ako sa entrance. So, atong tan-aw kay first time na to diri no atong ikuan i-vlog. Asa man kanang naa suba? Asa day taligo ana suba? Unsa gud ay na? Pispan day ni? Bayari mi hala dunay ginanggang diri. Ginanggang mo di agoy na. Ano maroon ang bata? Yan ginanggang. Asa man sila? Buk. Hala. Suba day ni diri. Ikog dagat na inyong giliguan. Asa man sila dapit? Nagnato. Ha? Nato. Hala ka, diarang. Panato pa? Maghuwat ang papa ni mo, ta kadungdong. May lain dalan dia. Oh, hala. Dara ang ilang liguan. Nagsuba. Mao din di no sila kay bawo diring liguan ana. Unsa man ni sumpay ni sa dagat buk?
Dagat ito nahan, Bok. Hala. Hala. Hala, doon ay dalan, tabang. Sige tagtanaw ng kilid, mahagbong kita ni dalan. O sige, unsa ka man nato kaigo tabi. O sige, pawira ko. Dara. Lagi. Hala ka no. Nya mao kita aning tulay nga murag barko. Hala, aris la naligo sa dam. Hala kadagan man mangagi, Diyos ko puro de, makay mga hagbong ta pagiha sa amin. Hagoy, tabang. Hala, makaigo ba ka ta? Makaagi pa ta? Siya man ni. Ha? Asa man ko mo padaplin? Nay padaplin sa ko. Unya, kay na pa man gustong luyo. Hala, asa man ta aron? Dagan mangagi, makaagi ra siguro ta. Hala, nalipong ko. Puro di. Agoy! Hala, nalipong uroy ko. Diyos ko po. Ama, nalipong ko. Yara, naidagang katunggan. Hagoy! Naunsa. Nalipong uroy ko kadyot. Pada ka dira. Day, oy! Paghulat, day! Ayaw, pag una-una, day! Ano mag-una-una man ka? Dara among giagian. Ala, dara ang agianan. Mag-selfies ako kay murag nindot. Oh, Sa, live. di. Ala, di ara mga bay. Mura putag ani sa kuan sa Little Santorini. Dara ang agianan. Ala, nice. Nice. Ang agianan. Kalayo ko dilag binitbitay dis mga dala. Hagoy, Ginoo ko. Dalagang tao. Tara. Puro bakawan. Hi, shout out. Hello. Hello. Tagbo lang ta. First time na ko nakaari diri. Shout out. Hala, Diyos ko po, Rude. Sila pauli na. Kita pa doon pa. Hala, kalayo gud aron. Nya ang mga dala nila po pwede mo dagana. Pwede nilang pinasanay. Oo. Ngano man naguna-una naman si Ja. Nakadagang basura. Muni agianan ay haka makaadto sa liguanan. Asa man dapit book, layo pa. Di kiday makasud ang motor no. Aman. Asa ba? Asa na pitbook? Ito lang. Siya lang gud ay. Oh, hala. Hala taga-adventure ani. Nara ang hagianan. Adventure. Ay, kabaw. Hala no. Kalayo sa inyong gikiliguan. Dagat ay ni Pikas. Dagat sa Pikas, Bok. Oh, ba? Unsa ni nga dagat diri? Ulang ko na day ni? Pag sure. Ligo ka suba day. Hagoy. Sakto gyud, gutom kita ini abot.
Oh, wow. Nice. OMG. Hala, kalayo na good nila. Aman na pitbok. Asa, oy? Ganun so. Ay, dito. Harap-harap sa agro itong buang. Ah, dapit. Ya, asa man na pitbok? Sige dito. Agoy. Inuo ko kalayo bago din eh. Hala ka. Atong interview ng mga nanagpasyan ng pagkaon ron. Siya ilahang kalaki. Humana mo kaligo. Ah, nindot. Tako, dagat, tako. Karat tabang. Paratur tabang. Pila naman ikakuha ng oras. Kalayo ba ni ko ana-ana nila. Hagoy, tabang mananabang. Oh. Gigan kas cruising sa Sinta ang pliti. Baingon diri. Ya mag-hike bagi ko harang layo ah. Hala kadagag tao. Ko puro de. Ang kay tao. Na music. Na music ato sampat yun. Sudara mga bay. Hala, dara. Ang dagat diri. Tobal niyo mo? Naa. Asa man mo? Ngita pa mi. Na mga music. Na mga sunata. Nagkain tao diri. Ara. Ha? So, dara. Ambot singalan diri. Singa diri be. Gata ha? Gatano? Katano? Ambot lamang. Ambot asa itong mga kauban. Ngita pa ta. Ngita pa ta nila. Nara sila. Oh, lagi-lagi. Bye-bye!